powers. Ikay pagunaw na ugmayong pagi. Okay. Dili na mo balik, ha? Magkunahon ako. Ngigaw ginit ng powers magunaw na ay. With matching humot na buwak. Nya, mga gamay kayo mga... Gamay tito'y kikulog na insekto nga naglupad-lupad silang uwan. Daan pakit ko. Wa ko masayop, Crispin. Ano sa man? May powers kayo na nga tong anak. Oh. Uy, ang saan yung mga itong bata pa sila? Uy, Basilia? Mo naging isusan akong kristal lang itong anak, Basilia. Luyan ako eh. Ipamute man ko. May lang ganito na self. Uy, hala. Ang anak nilang Clara na wag kang. Panagin na lang biya sa iso. Or di ba panawag ni Crispin? Naroon siya na rin panagin siya mong supervisor diha. Muna na akong babuha ko nga sa atong anak. Sige. Buwan na ako. Bahalag di mo sugot akong supervisor. Basta kay mupauli na ko. Bye. Mupauli siya? Oo, tay. Uy! Apo! Naara lagi akong anak, tay. Naara lagi. Ay, no. Hindi makagikan. Anong kalit pala ka na huwag tanga. Gikuha kaging kanto. Simba ko. Tay, mabisingin ko sa matang bayo, uy. Dili na unang higayon nga kalit lang nawa ang bata. Kinumdum ka sa una. Kato ikaw ang nagbantay. Mabitaw, uy. Kinahanglan na yun na mangitag maayong laking mananambal ini. Kanaba magkasukol sa mga engkanto. Ay, salamat. Nasulbad ka ng problema. Pero, tanaway mong anak. Murang nag-wild sa suot sa kristal. Kinahanglan focus ko din bataa. Kadili pa ni makakontrol sa iyang powers. Pero, nagwawa ni bata ay. Wapag ini siya buot, anong nikamit mo siya siyang powers? Akala mo lang wala siyang buot. Pero meron. Dahil nagidaining maminyo na tanong. Labi pag doon na natin anak. Murag di na ta pwede magbulakbol. Tugid ka. Gawa bitaw, Crispin. Natihik naman ko. Di na ko gusto mo gasto ko. Gusto lang kong magtigom. Anugnan magugusa. Maiba na nga akong sweldo ba kay daghan naman kong plano para sa kong anak. Bitaw. Pero may kakaiwa mo kay problema sa kwarta. Bisan unsay gusto niya sa imong anak. Imo may kahatag niya. Bisan unsay iyang panginhanglan, naadayon. Kuan, wala man maginhanglan og kwarta akong anak para siya panginhanglan. Kaya man na yan kagalingon. Ha? Ang buo na ko'y pasabot, kuan ka nang tuluan na mo ang mong anak na makaparog siyang kagalingon, puhon inikadako niya. Bitaw sa do. Di sad maayo magsalig lang nato kay di na sad kabarog sa ilang kaugalingon. Mauna! Nasakto ka, Crispin. Sakto ka. Sugod ka ron. Sukad ka ron kay mugasto na ko balik. Bahala siya sa buhay niya, inigdako niya. Ha? Uy! Ay, saranay, di mo sa namao. Unsa ba dito akong gisulti? Naratol naman ko ini. Tagig balik ba para babalansin natong utok. Ay, dili siya ordinaryong bata. Kung dili pwede nga ako siyang luag-luagan. Basiya? Oh, Basiya! si Clara, nakuha sa iyong anak. Lakan ako daan ang powers ni Nora, B. Katingalog doon na si mahitabo. Okay. Dili ka na makagamit sa imong powers. Sorry, anak ko. Sorry ka kaayo.
Pero kinahanglan man nga kontrolon ka ni Mama. Okay? Sorry, cute. Uy, ka-big boy na ni Siso Jr. Uy. Tawagan lang siya og J.R. Basilia. Aron, dili kayo tiniguang paminahon. Okay. Tuod di ay ba? Ngano nora mo sa diyang gipangan sa iyong anak, uy? Royalty kaayo siya tan-ahon. Murag prinsesa. Unya, Nora lang ang pangalan. Murag dili bagay. Walang ko'y put anay, Clar. Magod ko magbuot. Nanaway raman ko. Okay. Nanawhay ra di ay ka? Sa name ra ha? Kay sa tinuod lang. Murag din si prinsesa tan-ahon. Thank you. Lahi na ka mga anak mo. Nay, nidako ni mong puson. Parehas bitaw ta. Di magod kaayo ako. Mao ba? Basta ko di ay ako. Sige lang. Ugma, wa na ni. Ugma, gyud. Dugay mo gud na mawagtang. Mutayik pa ka nagpila ka simana or buwan pa gani. Parehas gud na ako. Sige, makug-workout. Tanawa. Ay, di na kayo dako akong puson naman sa 3 months. Mao ba? Pes, bakit unti ka ugma? Unsa na'y porma sa akong puson? Wow ha? Tanawang ginaan ako ugma. Makulat ka, cute. Gusto kitang isayaw ng mapagal. Tanong, Christian. Uy! Shhh! Uy! Balik ko na, Jeremy. Balik ko na. Uy, Basilia! Nga no? Uy! Siksiya ko ni mo. Sexy man yun ko. Karon pa ka? Mara, uy. Kit-kito, hindi karon. Ano nga naman ng siluban, ha? Mamubot mo kang kitanom. Magkitaan ko ro'y kaghakab ya. Kanang hakab kayo. Magkikitan ka. Unsay hakab? Hangol ko. Kanang waya makakaon og pila ka tuig. Grabe sa nimo, uy. Pagsaya, uy. Dito si mo sinuban. Mubo pa kay short. Pag-igon man. Napay t-shirt ay murag. Igom na sa itong anak. Naamang ko ko'y paibugon, Crispin. Kugi mo gisultihan nga doon na kay paibugon, day. Imutawan kong ba na, day, Basilia. Batik nalimot ka. Batik nagtuho kang managsuon ta. Kay, ing anak bigyo ng uban manigti ayon, magadugayan mo rin lang mga nagsuon. Oversad ni ay. Si Clara nga kong paibugon, uy. Nasamot! Babae na siya di mong trip. Nasabday na ninyong mga inkatada. Ay, Crispin, nag-inuay, nagyakag maayo ay. Paminaw ra gud. Sige, maminaw ko, pero sabak lang na ako. Samtang musulti ka na ako. Ano makasabot ko? Dali. Ari, sabak na ako. Kaikat, kid, uy. Si Basilia na mo buog tanong. Hala. Tinuod ang ikisulti kahapon. Flat na kay iyang puson. Diyon sa mana niya. Tigi ko makatuo. Simple lang ang akong gibuhat, Clar. Nihigda agad kong flat. Punya, nagpadatog kong Crispin. Unsa? Kita si baya ka sa lawas ni Crispin nga. Jumbo baya na. Na-flat ang akong puson, uy. Kung mauna, magpadatog niya sa di kong Crispin. Unsa? Ngano bitaw ka to'y magisulti? Nasyag na noon ka. Tinuod yun. Na-shock yun ko. Kay, uwaman ko magtahong nga mautoy iyang isulti. Nakadare good siya. Sugod lang unta ka. Joke, right? Muwara ba dahil naong, oh? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay.
Blow your candle, JR. Blow your candle. Very good. Yay! Mga sosyal man yung mga batang bisita ni JR. Sa birthday unya ni Nora, magpalahi ta, Crispin. Bitaw, lahi kita pa sila. Mga street children atong limitaron. Mga anak sa mga celebrities ang atong imbitaron. Nga naman ka. Ganiharali ka nagmugtok. Wa ka ganahe ining parte sa anak nila ni Crispin ug Basilia. Na ang mga anak sa mga sikat na celebrities, pero naasad ang mga bata sa mga orphanage. Mabitaw nga galakot ko. Suya kay ko silang party nga. Enchanted ang team. Tok ka na sa na yung pagkasuyaan. Ikaw ba? Napay dagang pagkaon ha? Ay mong ikog, napay dagang pagkaon. Crispin, Hmm. mangutana lang ko ha. What's the matter, Han? Ha? What's the matter? Pila mo sa gusto ninyo inyong team nga Enchanted? Oh, si Basilia naman ni bawa anak na. Napag yung mga duwende nga murag yung mga tinuod na duwende, oh. Mga tinuod bitaw ng duwende. Ha? Pangalan mo balik ha. Ay mo kawa, pangalan mo balik. Dali, mga untag balik. Ningawas mga bata. Bisan mga tagko, lingaw gyapon kay sila. Labi naman nagkustom og mga fairy. Wa man gud na sila nag-costume lang. Mga tinuod man gud na nga fairies. Nakakita ka sa mahal nga Rhina? Nga di siya ron. Kanang nagbantay sa cotton candy booth. Ang mahal nga Rhina na. Muskam! Gupuwa ko ng fireworks. Kamlang ko kita na. Murag mga buwag o mga chocolate. Candy sub. Klaro na kaayo nga mugna sa mahal nga Rhina. Nga naman ka, Clara. Mangutana ka gano? Bongga kayo ang party sa anak nila ni Crispin o Basilia. Karon pa ko nakakitag fireworks nga ang mga nangatagak, mga candy, chocolates, o mga flowers. Kipasuya kitag maayo ng Basiliahan, ha? Nga nung maingaw mo kagipasuya kang Basilia. Nigasto lang na sila dako kay kaya nila. Og nalipay sila para silang anak. Ay kung pag-anak, Clara. Wa ba yung kung magtuo nga ing anak ka day kasuyaon. Taas biya kay kung pagtanaw na mo sa una. Naingon ini ko tungod na Basilia nga hilas kaayo. Nag-aasa ka na siya gikan. Swerte lang na siya nga nakabana siyang Crispin. So, nigawas na. Nagmahay kang dili si Crispin ang imong gibinyuan. Mirisin ni mo. Padili-dili ka pang Crispin pag primero. Be, buti nga. Buti nga. Be, buti nga. Gikap pa yatong superstar, oh. Ano man ka? Gikapoy ka? Kaya naman. Ako na ning ipahimutang ang bata, ha? Sumla, uy. Murag doon may problema, da. Actually, kung kahibaw, problema ba ni? Kaysa laing bahin, blessing man ni. Ano sa lagi na? Hindi mo nagipatriling pag-ayo, eh. Kakikitong na salbaya ko ni mo. Sikit pangit-kit, uy. Mura mo kag-iro. Sakit lagi to, my love. Ay, sorry. Joke na to, ha? Sorry na. Sakit kaya. Kiss, na. Sakit kaya. Ha? Kiss pa, sakit sa akong heart, eh. Hoy! Ay, Reyna! Ay! Crispin, ha?
ha? Anong laim kag tinawan ako, Malarina? Ikaw ba'y trespassing, ha? O, bitaw. Pero peligro nga may mahitabo na sa ninyo. Ha? Ano ko taong peligro nga? Magtiayon, mami. Ako maning asawa si Basilia. Ukya mo na. Kaduha ng ganimig kasal sa inyong kalibutan o din sa mong kalibutan. Ay, Basilia, wa ba rin naman sultihin si Crispin? Oh, saan sa man? Basilia? Uwa pa. Mahal nga rin na nangita pa man kong timing. Oh, bahin saan sa man? Okay, musibat na ko. Istoryahin na siya sa angan niyang mahibawan. Ha? Mahal? Basilia? O sa may pasabot sa itong Malarina? Ano man to? Palit na siya itong ngaya. Napag-isig isulti nga pakulpa. Sa day, wa pa ni mag-isulti na ko. Kalma lang ha. Oh, Kalma lang. Di ka amay mabalaka. sa lagi, nablaka naman gani ko. Okay. Paminaw ha. Kukuan. Sa nang kuan eh. Sa magkukulbaan na ni. Ingani ni. Oh, Kundo day mahitabo na to. Nga di pa makasulti ang atong anak. Ikaw ang mamabdos. unsa! Naku ka sa di magunsa. Uy, makabubog. Tarong Basilia ay. Ay, ito ko kabuang eh. Pila pa edad sa itong bata ha? Pila pa edad sa itong anak magasulti. 3 years old. 4 years old, pagkaroy. Ayaw lagi ka balaka. Oo, siya yung kabulaka, ha? Ha, bakuya ba sila, ha? Bakuya ay mong gisulti. Di ko palabutan na maguwat ko makasulti yung bata. Di mo na ko patanawin ni mo. Onya, gusto kang mamabdos. Kung okay ra nimo. Sige. Atak. Ginoo ko. Ano wa man ka malihok? Ha? Kabuang ka na sa loob. Ha? Kanindot. Oh. Kanindot. Unya, ay. Ako magay mamabdos. Ikaw lagi. Ay na lang, uy. Ay na lang. Ay, nagbuhay mong gisulob. Ibalik na. Da. Hadlok lagi. Sulo ba yung pagkatubagay? Kalit magkabuka lang kung dugo. Gusto ko manghagis. Sige. Panghagis. Kay mulayas ko. Ha? Wa ko mag-joke, ha? Pero, mabalik naman sa kagadayon. Mabalik ra noon dayon. Mga pila ka hours. Dili hours. Pila ka adlaw. Dili adlaw. Grabe sa. Buwan! Dili buwan. Sa day bituon. Siglo. Napo ka siglo. Unsa! Ay, ala. Mubot ko na sa nakong dugan, anak Christine. Limang kag siglo. Napuo pag yun. Asan ko kalaga na? Asa naman kung kalaga ng panahon na? Ay, bitaw, Crispin, uy. Ayaw na lagi ka praning sa akong gisulti. Kay baw ka, dili na maaptan og tuig ang pagsulti ni Nora. Unsa to? Usbar ko? Usbar sila? Sayo na mo sulti ang atong anak, dili na maaptan og tuig. Sure ka? Sure lagi. Sige na lang, eh. Sugot na lang ko. Bahala lang mag-antos kung pila ka buwan. Kinalang na. Oy. Nga no, si Basilia, nga nagkugo sa iyang anak. Nagbukot mo, naghabol. Ang palangingging, ang akong bibi, lablab ni Mami. Hi, Basilia. Hi, Narchago. Di lang ayaw ko padool ha, kinaay imong bibi. Ay, ni alaging musgawas. Naguhat mi ni Crispin. Tuwa pa sa resort, nag-check. Lingaw lagi ka na sa inyo, Noy. Wa ang imong apo. Ay, wow. Uy.
Di off maron ni Clara. Ah, okay. Nga no, di ay mura man naghabol imo gisulob. Di kay mura, Noy. Habol gid ni. Aw, mao ba? Nga no, nagbukot man kaana. Maulang. Maulang. Trip lang. Nga no, God. Basta lang. Ay, hubuan ang habol, oy. Kasamo pang tanaw, nana. Ayaw lang gud pagbuot, Noy. Wa man kani kung magbuot nga nung ingana na imo karsones. Kaya nga nung maninig ako. Uy, nagkakapinugo. Uy, nga nung maninig. Charo. Hala. Wa di ka makabantay nga nasa atubangan ang paralikod, Noy. Ikaw ang sa likod ang para sa atubangan. Uy, kakatinugong ba, ani, uy. Imo mo babaulay sa ko, uy. Hilagtanon bitaw kang tiyagua ka. Oh. So funny. Anak? Masulti ka na? No! Oh no! Why so soon man, anak? Uy! Maglumpayag kitang kalipay ang mga mahal kay masulti ka naman! Sakit. Yung kaya akong dugan. Maong. Yagat di kag-inom. Walang kong magpasabot, diba sila nga. Nagsamuyo ko. Nagsamuyo ko. Ako lang gitipigan sa kong dugan. Nasagmuyo ka? Mag-iimong gikuan. Salamat kayo. Time pa, Crispin ka rito na ba? Ipagtapetan pa diya, ipagtaypatay pa diya. Napahungaw lang ko sa kong gibati. Diba, mangutana lang ko. Nganong nahubog naman ka? Ngawa pa man ka mo inom? Aw! Ha? Wa pa di ko mainom? Aw! Wa pa di ko mahubog? Nagawa sa di mo eh. Tingalan kung anong nahubog na kay ka. Ay, mas mayaning hubog tadaan kay wa pa ta kainom. Kaya hindi na lang kuminom si So. Ha? Inom na diya. Kung gusto ka, huda na tanan. Pagtagbaw diya. Ayaw na niya Starbucks kay Crispin, ha? Oh, ayaw na siya sultihi nga makasulti na ang inyong anak. Pero, mahal nga rin, no? Ayaw pero diya. Nga no? Gusto ka masundan dayon si Nora? Huwag ka mo tagam sa kasakit. Nitagaman, pero... Basta kay ayaw lang yun una. Sa'yo pa kaayo. Ayaw ka balakang. I-program daan ako ang bata. Nga dili mo sulti kung naa si Crispin. Ay, murag. Unfair gid kaayo para ni Crispin. Deserve niya nga mahibaw sa tinuod. Pero... Ay, sakto sad ang mahal nga Reyna. Sa'yo pa kaayo. Pero dili pa na ako makaya nga. Mamaplis pag-usab. Oh, ako bigay katawaan ni mo, baby Nora? Dili, si Tati. Oh, hala, naan ang imong daddy, Crispin? Nanimaho kang beer? Unya, ni-drive ka? Ay, gusto na kalata akong ginom, my dear. Naglisog kong toon kahit kayong lata. Ayaw ko bugal-bugal, Crispin. Tingnan lagi. Usa ragid kalata akong ginom. Si Siso, no? Grabe. Halos, di ka barog siyang gilingkuran kay hubog kayo. Ito akong gihatod sa ila. Ambot na unsa na katuron. Wa matukasabot sa gibati. Ay! Nausta naman kasi, Soy? Eh, wala naman nagdiparok-parok kayo mo sa bongbong. Muro naman kang nabuang. Hoy! Ano palabi man kag-inom taon, oy? Muro kang nahangol. Laman ako! Ano ko? Bok on!
Ginoo ko ni Mustiso! O tanawa! Nakamata na kayo mong anak tungos kayo magkasaba! Ipapadlong ang taong ka, uy! Iyabag na gid ka! Iyabag na gid ka! Ako'y nagkugo sa bata, may derby. Ay, ako na. Pahaway na lang kay gikan ka para ba ni trabaho? Kung may trabaho, ni doaw ko sa ako mga empleyado. Trabaho raman good kay hapon na. Okay. Pero, babantay yan lang sa bata para makabanding siya ni ba? Sige. Magigay na lang sad ko sa kusina. Huh? Magpatuloy pa na lang tagpudo, yarong di ka mahago. Pwede raman kung di ko mahago, bisan kung maghikay ko. Oo, di no? Naman kay power. Malimot yung sa Aida. Sana all my powers, bibi Ron, ano? Ano, Ron, ano? Nora, no? Nawas mami ni mo. Oh, tanaway mo inana. Nag-games lang siya pun. Samtang nagkutsilyo, busy kayo paghiwas mga lamas. Nya, urip, nabili sa dayon kaya. Igawas din yung karni. Niduo sila babo. Kuyawan na powers. Oh, nisirar sa balik ang ripo. Niabli na silang kutinir sa karni. Ipatungo sa gripo. Kuyawan nila. See? Agos-hugas lang siyang gugalingon ng karni. Mura lang naligo. Kita ang bibi Nora? May isulti ka, Christine? Ha? Uwa, oy! Pagdayo lang mo sa pagkikay, samtang nagduwa ka. Duta, kibidyuhan ng tayo. Bawal lang. Yung man nagprito-prito na sa gugalingon ng karning manok. Ha? Nagligid-ligilas mantika. Uskong suya ang ginako. Goldie? Unsa may mong ginuko bitin! Bitin! Basilya! Bitin! Bitin! Di mo kasinggit. Nangurog akong tuhod. Murag di man yung danaring bitin lang. Murag man yung kubra. Kubra yun. Kubra. Nito hiyakaw na nilapan ang liok. Ready na mo atak ng buldi. Ala. Huwag mo palupig si Goldie. Ni Barog. Ni wara-wara si Goldie siyang gamot. O di, murag Karate Kid. Noon ba ganyan mo nakita sa? Di ba ganyan imagination lang? Tabang nagang kubra! Nagang kubra, tabang mo! Isusurisip. Napilay mga pitinga. Nagkamang painong kang Goldie. Inagtabangan na akong pinansil. Pero gusto ko masakit. Para pagtawag ni Basila, di ko kasakit. Murag ni ungot akong dila. Di ko kasakit. Tabang mga langit. Tabang. Tingalig. Ito si Bibi Nora. Maangin pa. Anak, kayo lang kapalaka. Huwag daw tang may tabo ni mo. Panlit na tiga anak. Promise ko na. Pero anak na adlo ko. Anis lang adlo ko. Murag kay ongigos kasiliyang anong kalisang. Uy, ala. Ala. Unsa mo nang kaya gani kawasi mong agtang bibi. Unsa mo na? Ay. Ang mga kubra na imong mga bati. Basilia? Ay. Nagkagubot man. Ato ta sus, mag-istorya ba sila? Dali. Ay, isuway kong tawag ni mo, pero di ka siya gitong tingog. Di ko gatingog kay nakuyawan ko, nakurog ko. Hala no? Wala maya ako nagtagad kay busy ko pagluto o pagduwa. Pero ang pangutana, kitsa nang himugwati sa mga kubra. Hindi man ka ikaw. Busy lagi ko. Ang mahal na rahin na tingali. Murag, hindi lang ang malalay na Basilya. Oh,
Si Goldie. Di sa si Goldie, nagsiguro ko. Kaysa man di ay lain. Nabaw ka? Nabaw ka ba nga? May hayag ganina ni kawas yung agtang. Sawa pa may mungwati ang mga kubra. Busy ko sa pag-promote sa pelikula sa akong idol. Wa ko'y panahon sa paghimong wati sa imong giingon ng mga kubra. O diba? Nihangyo ka man? Nga mo distansya una ko ninyo? Plus ako kinigibuhat. Unya karon, imo kong pasangilan, ana? Mahal nga, Rayna. Wa man ko mamasangil. Nangutana ra ko. Una sa tanan, wa ko'y katungod na mamasangil nimo. Okay. Aron mawa ka ng imong kalimong. Og sulpisad ining imong bana. Aron di na mo magsigig pangutana na. Unsa man na, mahal nga, Rayna? Nagpakita na sa iyang powers ang inyong anak. Powers? May powers ang among anak? Pero, Pero, nalimot kang engkantada ka? oo. Wes, daan na siya nga may powers tungod kay engkantada ang iyang inahan. Og punan pa nga Nga unsa, mahal nga, Rayna? nga ako siyang ginigaluhan og royal powers sa iyang pagkahimugso. What? Royal powers? And to think nga ako mismo nga pure encantada, wa ka ni royal powers? Hmm? Maura na imong reaksyon, Crispin? Ha? Maura ba na imong reaksyon? Ang sari mo gusto nga akong reaction, my dear? Dili ko na basta-basta nga ako gisulti. Wa ka lang may baw. Unsa ka importante ang royal powers na mo mga engkantuhanon. Kaming mga ordinaryong engkantuhanon. Igo na lang sa pagpangandoy. Nga unta, magkaangkon may royal powers. Unya karon, ang atong anak nga dili pagit pure nga engkantuhanon, doon na siya royal powers. Aw, okay. Nag-guess na ko. Hala, Basiliano? Mau ba? Nalapigan na dinoon ka sa tong anak. Luya, guday daw ni mo di ay. Kawawa naman isyo. Okay ra kong reaction, my dear? May dear ng naong mo. Basilia? My dear? Ay, panglood, my dear? Basilia! Patay ko ini. Nang luod yun. Wapakin mo balik ako, my dear. Balik na taon, my dear. Balik na taon. Oh, uy, sinura nagilak. Ako tuon. Ano man ka nagilak man ka, Bibi Nora? Nangita kasi mong mami. Tawag kay mong mami, Inday. Papuli, ana. Mommy! Ikaw to, nak. Ikaw tong nisulti. May lain pa? Okay na ka? Ha? Ambot. Usay ambot. Ambot okay ba ko? Muramang kog nabungog sa akong nakita og nabati. Puong pa nila. It's good to be true. Ah, Sharo. Si Sharo. Magkugang kagihapon sa mga inani panghitabo. Hubang ka matagbaw sa mga pulawan iti ni Goldie. Oh, Magkalabaw ba gani imo nasaksihan karon kay sa katigayunan nga nahatag ni Goldie nimo? bitaw sad no. Di na ginunta day ko angay makurat. Pero ang butoy. Makurat magyapon ko. Wamsan ako tuyo agod. Pues, anara na gidag imo ka og kalingon. Og dawata nga mauna gid ni atong way of life. Nay, gikatawan kas imong anak. Bitaw Basilia ba? Sa tinuod lang. Di na ko ma-imagine unsay may mong may tabo. Labi nagpuhon. Mudako-dako ni ng atong anak.
Oh, aron mahibaw ka? Ato ning ipa-fast forward. Ayaw na. Ano man? Seriously, my dear. Tingnan niya magpatuyang lang siya gamit sa mga powers kay bata para ba ni siya? Di pa ka maumo-control. May tama ka. Pwede, my dear. Ikaw na bahala pag-control niya. Okay, ako ni bahala. Saan man mo? Abi ba na ako ni bahala? Ay, kuan, magod ka ng curious lang ko. O gusto sa kumaybaw, aron ma-aware sa kus mga pangitabo ba? Okay. Ingon ini ang akong buhaton. Unsa man? Ginoo ko! Ay, badlo nga bata ba sila? Badlo nga! Okay na. Ako nang gi-off yung powers. Og nakatug na ang bata. Paninggot ko kalit Ano mo to? Kadaga ba to ng gawas nga nilaing kulor ng kaya gikan niya? Ay, wag ko may baho sa iya batong kamot nga nagwarawara or siyang mata or siyang agtang. Ing ato kadagan ang powers sa atong anak, Crispin. O, bisan ako, nakulat. Makiksulti ko ini sa mahal na Reyna. Basilia? Crispin? Mahal na Reyna? Nakita na ko ang gibuhat sa bata. O ako mismo nabala ka. Mao bitaw Malerina, murag uber na gid kay ni. Wala ko kay baho, unsa man pagkandol ni. Moangkon ko. Ako ning sayop nga gitagaan ako sa Royal Powers sa lingkod pa kanyang pangidaron. Angay unta, unya na, inigtungtong niya 18 na ako ihatag. Una na ko iregalo niya. Pero unsaon mong good? Naginaminam naman kay ko. Mo nga sa pagkahimugso pa lang niya, ako na dayong gihatag. Mao ba? O, bawian na lang Malerina. Total, wa may magkinala ng powers kaya na mas Basilia. Bawian na lang Malerina. Bawian na lang. Unsa man, Basilia? Okay na di mo? Nga bawion ako ang Royal Powers nga akong giregalo kang Nora? Okay ra, pero... Doon na pa may pero, my dear. Pabawi na lang na. Pwede, imo na lang ihatag na ako, mahal nga Reyna. Karon pa ka, Basilia? Karon pa na ako makita nimo ang kasina o kahakog sa gahom. Di na ako bakuyon ang akong regalo nga Royal Powers. Pero mahimong ako una ning ihatag kang Crispin temporarily. Ako! Ikaw, Crispin? Why me? Why not? Pero, Ang Royal Powers, ang alang kuptan sa nilalang nga may putli nga kasing-kasing. Og ninyong duha ni Basilia ning gutlua. Ang imong kasing-kasing, maoy putli. Way bisan gamay nga mansa sa kasina, o kako, o bisan unsang negatibong pagbati. pero Malerina... Wanay pinapero pa, Crispin. Pearly shells from the ocean, shining in the sun, covering the shore. Basilia? Basilia? My dear, naunsa man ka? Pwede ko masod? Maayong pagpaminaw sa Lex Naunsa man ka? Paglagay ka kumata, ha? Ano man ka? Gusto mater, man sa'yo mong gilakan. Nauwaw ko, Crispin. Nauwaw ko nimo. Ha? Mauwaw? Kagwapa ni mo? Mauwaw ka? Huwag magani ko mauwaw dili. Nauwaw ko nimo. Dili na ay putli ang akong kasing-kasing. Time pa, Ragon. Tinuod itong gabi eh. Di to tamago. Tinuod to, Crispin.
ato ba? Sa ato pa, doon ako'y... Oh my God! Oo, doon na ka na'y powers. O dili basta-basta nga powers. Royal powers pag yun. Ang mga nahinungdan nga. Nga nasina ko. Ha? Dili lang na ako kapag nga nang ako kaugalingon nga maibog. Pero dili na ko tuyo nga maingon ini. Dili. Gusto ko mawaling pagbatia. Gusto ko. Ang iulo na to si Mahal na rin na Maria Leona Teresa mo. Pabalin lang ni mo. Huwag mo sa kumagilanan ini ba? Saan mo sa ako eh? Huwag mo gamit na ko. Ginuko, sunod. Asa mong dapita? May tamakuha ng gusto ko yung rumapaong dayon. Naghamit tayo ni mo, Crispin. Ha? Uy, naunsa man ka. Ikatulog ka pitcher na tubig naman na imo nahurot. Matay, Basilia. Bisan sa imagination. Huwag ko magdawam nga may tapo ni. Parehas ragod sa pag-abot namo ni Goldie sa imong kinabuhi. Nagdahong bagod ka. Maulagi, murag sobran magayon ni God. Upaan naman ko ini. Sa giingon na sa mahal nga Rayna, putli ang imong kasing-kasing, Crispin. Putli, boy! Huwag may tao nga putli o kasing-kasing. Ang mga nabirin naman. Ambot lang. Basta gi ka ng punga sa baba sa mahal nga Rayna. Naugawa. Kung nilitsago pa, katinugong. Deserve ranin nimo, Crispin. Ambot lang gito eh. Sakto naman tatos Goldie ba? Sobra-sobra man gani, pero ipunaan pa yun. Kontento naman takos kontento lang takos akong kilikili powers. Okay naman ang tato. Deserve ra lagi na nimo. O kabulahan ako nga ikaw ang akong napana, Crispin. Bulahan gid kaayo ko. Unya, hindi man ako ang powers. Niyan ako powers sa tong anak. Sa ato pa, wala iya. Si Goldie tanawa. Nagtuyok-tuyok murag kasing. Ano mo na? Goldie! Maunay tubag sa imo pangutana kanina. Maayo! Maayo! Pwede na mo dayon? Sino'y tiyago o siso? Mangisita, mi! Anong naaman na sila? Hapit makalimti. Ha? Aw, basta kay na sila. Sige, ako na silang ablihan. Uy, si Goldie, nagtuyok pa. Ay, Unsa to? Ang iring nilayat. Biliba ginako ninyong bahay, Crispin, eh. Gamay-gamay lang. Pero high-tech ig mga gamit. Abra namang pultahan og iya. ay, crispy na gud na. Nga man mo, oy. Mura mo magkaroon lang, ha. Hagbay naman ang ingon ani alang pultahan. Pilam si Bero na ninyo si kuryente ini, bay. Halos na ninyong gamit din, automatic naman. Maura na inyong gianhi? Ang bahin sa among bayro nun sa kuryente? Ay, Pasensya ka na, ha, Basilia. Di na mga mong tuyo. Unsa day ato ninyo? kuan kining ay birthday na ko sunod si Mana Crispin. Mao ba noy? Sa ato ba invited nga eh? Invited kay mo. Pero, Magpa-sponsor na sad mo ni Crispin? My dear, ayaw na, God. Lain na gani mo batasan, Basilia. Ing ana na gid ka pobre imong pagtan-aw na mo. Abi kay nag-awas-awas man na inyong kwarta, pag tuon nimo na mo, iyamot na lang yun. Di man good. My dear. Kalma lang ha. Kalma lang. Sorry. Kina ka? Dili. Ano? Huwag ka makauyon nga akong ipalit ang bahay ni Siso. Sakto rasad nga matipon na lang doon na sila ni Tiago. Kaya nagsuno lang yung tao na si Tiago eh.
Mauram gyapon, yatod lang bata kung marbaho sila. Ay, pag magtipon lang gid sila. Dili na mo ay akong gihinuktukan, Crispin. Sa man di ay? Huwag ka kabantay. Nga dali rin kaayo ni mong nasettle si Goldie. Bisan nakasud na sila si Clara. Sud lang sa pila ka segundo, doon na dayon kay mahimo. Di pa gani tingali segundo, murag split second ra gyud. Oh. Unya, dihang imo kong giingnan nga kalma lang. Ni kalma gidayon ko. Mura bag, dunay pugnaw nga hangin nga may huyop sa akong uho. Sa ato pa, ang Royal Powers sa gihapon ang isyu, Basilia. Oh, Ipakuha na lagi na ako. Ipakuha ni sa malaray na ako. nga naman, naggamit man kaayo ni mo. Kuyawan magod ko. Maulong niya niya itong kawayan kadukayan. Di ko gusto nga may tabo na. Di ko gusto nga maguba lang tungod na ng kahom. Mura na tagpulitok ko, ani. Bisan kadugo, mag-away tungod sa kahom. Crispin. Wow! Hapit na mahuman na itong bagong bahay tayo, oh. Huwag ito man na ganang akong gipangandoy. Nga 3 stories with the rooftop. Kuan kinig di ka ma-short ini Clara. Kuyawan na noon ko di mimhuman. Ay kay kuwang atong budget. Oh, hinoon, pwede naman ta mangutang, Crispin. Oy, tay. Ayaw gid pangutang nila, ha? Ayaw biya, gyud. Kangilat kay nagbatasan si Basilia. Aw, inano niya ako kung maginanglan ka. Salamat daan, Crispin. Ay, sus. Pero sa pagkakaroon, panoon ko ma-short. Kapakaon mo masag ko sa mga panday o magkapalit mo ko sa mga materialis. Very good kayo, kay gagarsones karon. Ha? Basta kay inglan ako kung siya problema. Okay, sige, Crispin, ha? Biyaan sa tika, kaya doon Okay. na po'y at manon nga maintenance. Okay, sige. Alis ako, ha? Take care. Hi, guys! Wala may bawo si Siso nga. Akong gisiguro nga dili gyud mahutan ng kwarta o yung pitaka. Ako ni reglaro tungod kay sayang kausaban ron, buta na kay siya. Taas-taas ng panahon nga wa gyud siya magbinuang. Mintasad gyud nga doon natin powers ta. Magamit gyud ay da. Uy. Gusto! Nakoy bright idea da. Ako ni sultihan sa Basilia sa kong ginoo na karon. Di ba okay Basilia? Nga akong ayon ang tanan mga masakiton? Crispin. Aron mo ni mag-antos ba? Di ba? Crispin, dili ka Diyos. Nagasabot ko sa imong katuyuan. Sincero ka sa imong kagustuhan nga matabang. Pero Crispin, may gitagana ng plano ang Diyos sa tanan niyang mga nilalang. Og wise si bisan kinsa nga makapanghilabot sa unsay iyang plano sa tao.